Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Andam siya mo sakripisyo. Wa ka may kugman ako, dili pa. Anak ka na masayod sa akong tubag, sa akong pagpauli. Sa atoon niyang panagkita, Nobi. Magpuang ko ining imong desisyon. Unsaon ka ako sa pagsilot ni Alma. Dili ka silutan, Nobi. Dili ba yan ni mao imong gisaan nako? Naibaw ko. Pero, di ko lang yun kapungan akong pagpati. Di ko gustong muhila ka. Mag-uol kang maayo. Usawat ang akong pagpauli. Gusto ko magmahay nga nadagi ko sa imong haylo. Kung magkita ta, ipaniguro ko ni mo nga di ka magmahay. Ayaw maghila ka, Nobi. Ayaw himo ang katapusan na lang yun sa kalibutan ng akong pagpauli. Magkita tagbalik. Kanang pagbalik nga mahimong imong ikalipay. Ikalipay na ito uban sa atong anak. Wa gid ay ka mahikugman ako. Huwa talagi ang akong pagpauli. Dili na ko matuon nimo. Dili. Dili ko magpadaog sa problema. Wa gyud pagpati si Rodel nako. Huwag kini mo itisok ko sa akong hunahuna. Unsa? Nanawag na sad si Ronel. O ma, Naibaw di ay siya nga wa karon si Alma. Mo nanawag siya. mausap na ako nahibudngan. Kung tuwa siya sa abroad, may mong tingkatuhog na ron nila. Anong karon siya manawag? Doon ay nagpahibaw niya. Nangutana kaunta ni anak ni Ronel. Nganong nahibaw siya nga wa si Alma. Nagtuusap di ay ka nga mutugaan si Ronel. Kinahanglan suklan ko ang akong kahadlok. Nadlok day ka. Nahadlok. Unsa may imo gikahadlokan? Nga biyaan ka ni Alma. Aambot lang. Kung buot una-unaon, dili na ko angay mahadlok na biyaan ni Alma. Doon na ako'y sekretong account sa bangko. O gitigom ko usab sa ako yung bankbook ang tanan niyang hinatag. May mong ako ning iuli niya. Tungod nako. Nahimong miserable ang imong kinabuhi. Ma, ayaw gud basula ang imong kaugalingon. Naahat ka nga mamabdos tungod sa akong pagkagusto nga makabaton og apo. Gusto sab si Alma nga makabaton mig anak. Aron malig-on ang among panagtipon. Imo lang gyud kong gipanalipdan. Mo masab na tinuod. Dili na lang ta magbasulay, ma. Nakahukom na ko. Unsa may imong nahukman? Dili makapangilabot si Ronel sa among anak. Wa siya kamatuoran aron ang kunon ang ako unyang ihimugso. Nope. Unsa man unya mahitabo kun ipadiin ites ni Ronel ang bata. Basta, dili niya maangkon ang akong anak. Huwag ang imong kasing-kasing. Ngano ang akong kasing-kasing? Kung mga piyot kinini mo, aron ipatigbabaw ang matuod ni mong gibati ni adtong tawhana. Ligonon ko ang akong kaugalingon. Aron kalimtan ang gibati ko nga to ni Ronel. Maikay niya ka na, Jack. Nga naman. Mga tumi sa atong abogado sa opisina ni Alma. Kung sabi niyo buhaton dito? Magsusi pilagi atong mabayaran. Ah,
Kamu na lang anak pa. Kung maabot man sa tong kwarta ang ibayad ni Alma, ayaw na lang pagreklamo. Gusto kong libre na kong mga muyo sa gugma ni Nubi. May bagting ang imong cellphone. Tingaling mibalik og tawag katong Ronel. Si Alma ang nanawag, ma. Nala, tubaga. Nanawag lagi ka, love. Nanawag ang amahan ni Jack. Ano man? Muari siya kauban ng ilang abogado. Mubayad ako na siya silang utang. Maayo noon. Nalipay ka? Ha? Nalipay ka ba nga makabayad na sila aron? Libre nang muduol si Jack ni mo? Nagselos ka? Nagduda ka? Nahadlok lang ko. Tingaling mawa ka sa kong kinabuhi. Naunsa man ka, uy. Ngano ka na maimong gihuna-una? Nahibaw ka baya gyud ha, nga naglagot ko anang tawana. Wa ko lang kapugni ang kahadlok, love. Ayaw ka, love. Nagkagamot ka na sa akong kasing-kasing. Tinuod? Unsaon ko ni sa pagmatuod ha? Sultihi ko. Okay na. Mituod ako. Oo niya. Akong dawaton bisag pila ilay bayad. Unsa? Unsa tong imong gisulti? Imong dawaton bisag pila ilang ibayad? Unfair, Sam. Nganong unfair man? Ibagod sila gipawam sa kantidad nga ilang gikinahanglan. Kinahanglan nga mausab ni ilang ibayad. Bahala na lang ng interest. Unfair pud. Unsa bay nagka-unfair? Kung dili nila sundon ang gimbutan sa balaod nga interes sa kwarta nga ilang hiwaman. Imo na ng diskarte, love. Dawata with corresponding interest. Aron dili ka na mahasol ni atong Jack. Okay, love. Matuman ang imong pagbuot. Love you so much. Uy, wala. Ako cellphone. Kinsa man yung nanawag na ko. Ala, ang akong boss mo na ini. Nagmilagro tawag akong boss ko na adlaw na. Ay, boss! Inaya ng tingog mo. Boss. Nga nanawag man ka, boss? Ang kabuang nagihimik tubo ni mo, Chukoy. Boss. Ay, boss. Lagi, boss. Gilingaw lang na ako kung kagalingon, boss. Oy! Ha? Nga naman. Akuan mga boss. Nakatultol na maldito gain ko magpuyo. Ay, nahadlok mga ko tingalig. Pirmi niya kong samukon. Nakaila na biya imong mama. Niya. Usa? Muna, boss. Lagi. Iyo tingali kong gipangita, boss. Oy, kay pagawas na ko sa git. Diha man din siya. Niya, midali og duol na mo. Og nakadungog na ba sa mama ni mo? Ang paghisgot niya suwat nga ipahatag ni Nobe. Unya, giangkod sa di mo kinsa sa nubi. Ay, wa jud, boss. Oy, nangita jud ko pasangil, boss. Oy, akin boss. Ganun, nanawag makaing aning orasa, ha? Importante kaya akong tuyo ni mo. Ha? Unsa man, boss? Bahin tingali ni Nobe, no? May lain ba kong concern, ha? Oo, sige. Unsa man na, boss? Jokes pa minawa. Mhm. Gikan karon. Litratuhin na si Nobi. Ambot na ipasabot kanang maklaro ang iyang tiyan. Kuan? Di ka ako malaparuhan ni Nobia na, boss? Magpaklaro sa deka. May mumangyo man ka nga kuhaan sila ng litrato uban sa inahan. Basta pangita lang yung pasangil gud nga di madamay nga kungan. Ha? Maikog ra ba ka, boss? Labi nagnaa ang tumboy? Kanang sila rang duha sa iyang mama. Unsa man? Mutuman ka sa kong gisugo di. Ay, mutuman na unsa man na. Kinsa may nag-ingo nga di ba, boss ba? Good. Mutuman na. Hindi, maninindot. Apit na ra ba kumuuli, Chukoy?
Busa tingbon ko lang unya ang imong bonus. Okay? Hala, boss, karon saan makamuli, boss? Karon si mana, boss? Unsa man sunod buwan? Kung mahuman ang akong final report, ana lang ko motiwa sa akong kurso. Uy, kurso, boss? Ay nalang pangutana dyan ko eh. Basta hapit akong muli. Busa tumanang akong sugo nimo, okay? Oh, lagi, boss. Kanon saan juga muli, boss, ha? Oh, unya na sa buwan sa irog-irog, ha? O, di ba kaning kung muputi ng uwak, ha? O, boss? Boss? Ay, wa na. Gipag nga nasag ko. Ay, paita ba niya akong boss, eh? Nganong nakinahanglan kay siya litrato ni Nobi nga nagmabdos. Makabayad na dahil sila si Jack sa ilang utang sa kumpanya ni Alma. Oh, maayo hinuon. Sa higayon nga wa na sila'y utang ni Alma. Musamok na sad og balik si Jack nimo. Sigurado gid na, ma. Pero mapakyas lang si Jack sa iyang tuyo nako. Makadawat ka kapakyasan si Jack. Mamugos di ay siya bisag wa ko'y gusto niya. Nahigugmagod na siya nimo. Wa man ko mahigugman niya. Nak, ang ako lang gikahadlukan ba? Tingalig mo balik na sad ang iyang pagkabarumbado. Labi na unyag mataw ng imong anak. Tingalig ang bata mo iyang panimaslan. Anha na gyud nako puy iyang bilangguan, ma. Nobi, Sigurado ka nga mo ni interest nga ipatong mo sa mong utang, Alma? Unsa may mong gusto, sir? Ako na punan? Aron dili na gid hinoon mo makabayad? No. Walang ko makatuo ba nga bisan sa kahasol nga mong nahimo sa inyong kumpanya, kiniray mong ipabayad na mo. Wasad ka to nga sa interest nga akong gipaabot. Gusto kong maluwas na ko sa paghasol sa imong anak. Ang tinuod, Alma, si Jack mo'y nagmaniobra aron makabangon ang among kumpanya. O aron mabayran na mo ang among utang. Nalipay sa ko, sir, nga wala ko'y problema ninyo. Dili ka may buong ay imong amahan? Actually, wa mahibaw si Papa nga gipunan ko ang inyong utang sa kompanya. Sa dihang nga ako pang amahan mo'y nagduma sa among kompanya. Salamat. Daghan kay salamat sa imong kamaluluyon, Alma. Ayaw gid pagtuo nga maluluyon ko, sir. Gusto lang ko makagawas na mo sa akong responsibilidad. Alma. Aron kung may dautan kong buhaton kang Jack. Tungod sa iyang pagsamok sa mong relasyon ni Nobi. Wa ko'y kahinugnan nga utang. Kung Sultihi lang si Jack. Nga bisag nakabayad na mo, wa siya'y kagawasan pagpapwersa ni Nobi. Aron higugmaon siya. Kay si Nobi ako lang. Nakadungog ka, sir? Ako lang si Nobi. Pamiya na mo din ni sir. Ako lang si Nobi. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!